Okay. Mao ni diri ang sitio Guapo, Barangay Astig. Oh, mao ni day. Nga naman ta. Ay kana. Mamisita ko sa kong gagaw tiba ka ng pangalan Marjorie nang bago man sila naman hindi diri ka nang. Kay boga. Ila Marjorie? Oo. Straight na siya dahil then abot dito, muliko ka, mo na siya. Sige, salamat ha. Sige. Yeah. Pwede mangutan na ya. Asa tong dapit ng asa to dapit din bago na moyo ya. Sa man sa baryo. Diba mo maning mo ba ning kanang Sitio Guapo, Barangay Astig? Oh, wad ka masayop gyud. Mao ni din napita. Ang sitio Guapo niya Astig. Dito lang mangutan na ya eh. Ayun sa lakaw gud ay tang libala. Mama. Asa man kung balay nilang Marjorie oy? Day. Murag dili man siguro ng mga Sitio Guapo, Barangay Astig. Wag ka masayop day. Mao na gini. Sitio Guapo, Barangay Astig. Unsa man dito yun mo? Ay, basin, nasayop lang ko. Dili lagi. Dali gari. Mao lagi ni Sitio Guapo, Barangay Astig. Ay, kabalaka. Ay. Astila ni bayaan na. Huwag siguro kakita sa kagwapo na ko ay. Nga Barangay Astig. Bahala to siya ay. Hindi, ano mo ka? Tika na. Dili man siguro ni mao ang Sitio Guapo, Barangay Astig. Mao ni, oy! Mao mo gunin. Ay, dili jud dili ni mao te, dili ni mao. Nagawas sa pagguto mga amaw ay. Grabe yung kupuha ginakaw noon. Naagi babae yung mudo o ginakaw yun. Pinaka-astig ko na yung napita ko. Hoy! Hoy! Ama ko sa kauban nimo. Saan ka ba? Huwag ko kauban. Naparehan ni mo na, asaran! Okay ba o noy? Tawag gabi! Tawag ka! Tawag ka itong pragnaw ni mo! Naray! Hoy, gisi-gisi ulit ka! Bye! Tayo! Nagkita na sa Sitio Guapo, Barangay Astig. Ay, madam! Di ba nagsabot ang barangay? Nga di mo manggawas do ha? Ha, nanggawas na no? Taon sa manitaong ka, may magpiniriso, may. Nganong di may naman pagawason. Katong mo ba ng utanan ninyo ba? Nagpakaawal na magbayo da! Ano mga kagwapo na mo, oy? Kung sa miadyo ni mo, maigos po mo kamong duha, ikaw labaw pa ka! Sa bilabaw na ko, ha? Di lagi mo po di manggawas! Natural labaw siya, kawa man si Ibo. Ako, kumplito man. Puno mo si madam. Habaw mo itong bihana? Gipanabay na mo ato sa ubos dong! Gipanabay na mo, nagpakaawal mo itong sityo ni mo! May noon kay... Pinakagwapo ko namin? Maat mong naong! Mangke! Kani mag... Ay, ang iyong kabawagot, sus na. Diyan na ka, oy! Batay kay kagdaw! Ay, ta. Imbis gwapo ko, dahil mo kong bati. Bahala mo rin, ay!